Patay ang 21 anyos nga lalaki human na kuryentihan sa dihang ni tabang unta sa kabumbiruhan sa pagpaong sa kayo nga ni Ulbo sa sitio Cruzan, Barangay Bulacau sa Talisay City ni atong Sabado sa Udto. Ang detalye sa report ni Femari Dumamo. Hangtod karon, dili pa madawat ni Jollivie, 38 anyos, inahan ni Junard Riquelme, nga ang pagkamatinabangon siyang kamagwangang anak mo sangpot sa kamatayon ni ini. Nagbakho nga gisaysay sa inahan, nga si Junard ang masaligan sa ilang banay sa pito niya ka mga anak. Gingon nga gikan natulog sa shop nga gitrabahoan siyang amahan si Junard ug nakamata tungo sa syagit sa mga tawo kay adunay sunog. Wala man nalakip sa pagkasunog ang ilang balay, apan iyang gisiguro nga luwas ang iyang pamilya ug nitabang pa sa iyang mga silingan. Hindi siya nanaaw mo, bisag sa iyang pamilya. Tanaw niya nga, wala kami kaon, wala kami bugas, kutabang gano'n siya pagita. Ikabalo siya ngayon, siya trabaho siya nga mahan. Nagdaigda, disunod man siya, kay mapabanggit siya. Yang giubo, yung snina, yung giitsa na ko siya ma. Paani, pagtanaw niya, giubo-ubo naman ko. Ingnan ko yung maayaw dire. Sa usa ka parte sa video nga kuha atol sa sunog, nakita si Junard nga nitabang pagtarong sa fire hose sa kabumbiruhan. Makita nga sa iyang pagpunit sa hose, nasabod siya sa nagyungyong nga wire, nga live wire di ay. Sunod nga makita nga natumba na kini at tubangan sa usa ka tindahan. Dali unta siyang gitabang. Nanawag man akong anak nga babae, kay mamay kuyog niya sa ospital. Ningon man nga, maasid kuya, wala na. Wala makaya sa kumukan, ma'am. Ilang lang kong baayo. Magsigaw na ko akong anak, wala kaabot sa ospital, diya pa sa Bulansya. Hinoon giisip sa gidikanan ni Junard nga disgrasya ang nahitabo. Nakipini sa gisusi sa Talisay City Fire Station uban na sa hinungdan sa pag-ulbos sa kayo sa sudlunong bahin sa sitio Cruzan, Barangay Bulacau. Ang sunog ni ugdaw sa 12 ka mga panimay ug 16 ka mga balay ang partially damaged. Nadawat sa kabumbiruhan ang alarma sa sunog. Alas 12:18 niadtong Sabado sa Udto. Din giisa kini hangtod sa third alarm. Gideklarar nga under control pagka 1:21 ug fire out 1:28 sa hapon. Nagbilin kinig 1.5 milyones pesos nga danyos. Usa sa gisubay sa kabumbiruhan ang aligasyon sa pipila ka mga nasunugan nga gikan sa nagyungyong nga wire sa poste sa kuryente nagsugod ang sunog. Kanang wiring magud sa biko ang main gud di ka ngadto padungad to nasikit man ana katungod sa hangin time pa dito sa audit wala check up sa biko ba agi ang wire. Ang pamilya ni Riquelme nakadawat na og inisyal nga tabang gikan sa Talisay City LGU ug barangay. Abagahon usab si LGU ang pagpalubong kan Junard. Samtang inisyal na usab na padangat ang tabang dito sa mga biktima sa sunog, din 161 ka mga individual ang apektado. Taguol gyud ta ni ana, ang gibuhat na lang diri sa gobyerno is wala na siya gibayaran sa ospital, wala na siya gibayaran sa buryal ug nitabang ta sa pamilya. Sakit paminahon pero it happened. As far as tabang sa mga nasunugan. Oba ni Cleofer Lumayag, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.